Napalit na. Sweet kayo na silang duha, guys. Salamat ka, Jumambi. Kaya nata kay wag kwanta dito dali. Kaya nata huwat nga bisita. Pagamping mo ha. Day. Gamping mo. Simba sila, guys. Njara ni Papa hapon. Bay danti na. Diri danti mahota diri. Ni na air. Oh. Bay ay kauban dat. Ngayon si Mama ha. Buta na wala namang hatod na dito lagi. Sipon si Mama, sipon ha. Sipon sa init. Subaw. Agay, dilig mo kay mukasaka kay ari ko. So, guys, ang pamahaw itlog kuan. Saging tulo ka buok. Parisan og black coffee. Nga walay sugar. So dari ko briefing kay inaay mga taga-katipunan ko ng mga ngwari. Nya may bakit anak ko na sila ron nga. Vlogger. Hi, Madam Vlogger. No. Ma'am, i-challenge me, ma'am. Saman. Challenge Sumilon Island. Kami 1,000 mo kada challenge. I-challenge me. Shout out Dr. Kong. Patibay ng relasyon. Pwede ikas, magulang kat. Semua ka po ng gorillas likod. Oh, yeah, gorillas. Diyan guys, wala kumuhuwat sa mga taga-Bohol ng Mutan o wheelchair kay napa ko sa Simala yun si Ate Esther. So apas ko ni Crystal kay nalagi pada si Ma'am Bisminda ipapalit lagi ang mixer. So apas ko nilagay sa uslob. Yeah. Nya sa may pumili. Kisa pa rin nak. Toy Kenneth. Oh, wow. Si Kinit din nak. Apas ko nila dari kay among ko nagkwarta. Nami dari sa uslob, ni apas ko nila mapaypaghuman pug misa. Uli guys, ano guys? Nindot si Ma'am kay nasa itaklob na. Ay, bira kayo na bugto gali na. Kanina naman si Ma'am kay nasa kuan. Nasa itaklob. Pagkari kay upin man na. Kadi kay ana busy man. Mora na siya kulura wala lain. Wala. Ano yan? Kwanza na. Mora dyan yung kulura. Ito kaset ni. Requesting for D20, please proceed to CS. D20 to CS. Ano ba? Napalit na. Salamat kazo. Ang halar ba kazo si Jakay 2,600 kanang isa ganahan ko ng bartuhon ra. Salamat kazo mambi kay akong paliton ta katura mga tag 1,000 kapin ra.
Diga, lagi sa ganahan guys nga kuan. Jaming kumplituhan na jud mi gamit. Ginoo ko si Mambi. Di na jud kapudngan na ihang. Dili pa kung saging. Kay saging ni kuan nga. Anang saba. Salamat jud jud Mambi sa imuhang paglab na mo. Kuan siya guys kanang hanabisi. Kayo guys, di ba kagawa? O maghimo sila kuan kasi pagkatawa. Salamat ka ni Mambi. Salamat kay Mambi nak. Tapis-tapis na kay grabe inita. Ay, kay dugo ka dahil. Sige, iyo pinagkuan dai, iyo pinagimo kanang mixer nga. Ay, Kuan siya guys, kumpletuhan na jud ni gamit, di pa jud oh. Kanang ija pa jud ning ipalitan og blender, Huwag mangkok gamay. mixer, rip, oven, nag-oven mo para magamit kay init pa ka doon panahon, init kay jasud. Maratag ka nang cream oh. Ice cream kay nalapoy mo pa-deliver unja hapon. CLT ade pa nang delivery to. Dali na. Yan na mag-unboxing na rin usa ka dalagang Pilipina. Ilari ako kay gusto mabash ko ngayon. Di man kay init na yun. Yung marunong sa gidauban. Ano na open na sila guys. Nakuha na ito sa lagi ni. Nagigawasin day. Nakasit up na dito, te. Hindi naman na. So amo jud ning ampingan naman bi salamat sa imo na jud ming kumpletuhan og gamit. Grabe. Asa na tani maka bayad aning pertingdahanan na kaadyo. Dito. So mana na sa guys. Ready na po si Nicole sa jahang. Yan na kanang bagong juga ini siya. Bangdo pa man tong usa kuno na sa to katong para sa Hugasan sanay na to. hugas isa. Kasi. Hugas isa. Hugasan na ni Crystal guys. Sit up na dari sa muhang babo. Kani kinanglan eh. Kung kadila mo na ko iya buo, te. Kaliw ko. Di, butang ko tong duha. Kali daw siya, dari. Dapat mo tingin ko. Diyan na sila mag-start na guys. Nga tuhang Usara? taga-big. Duha di ay. Chilled na ha. Sorry. Wala. So nice ka. So diyan naman bi na testing na namo. May bumiog ice cream. Salamat. Ice cream o ice cream. So salamat kadyo kay na sila mga negosyo ginagmay. Mau kay tissue, ma? Naman. Hindi ko ba? Puan, ma'am. Gama og cupcake ba din? Butang sa box.
Then butang nga rin yung icing sa taas. Kinana mong kay mix na makagama naman pag icing. Salamat ka, Jo, Mambi. Birthday! Madyo man yung mga bata kay naman yung mga talent para dani. Siguro mo naghihatag sa Ginoo para nila. Pero makahimos Kristel ug ka ng may klase. Salamat ka, Jo, Mambi. Diyan na nahimo na nila na. Daghan kayo silang nahimo. Pila na kabuok ron. 1, 2, 3, 4, 5. Kahalin ta na nakahimo na og 21 ka buok. So nay mahalin na siya og tag 15 man na usa. Ang gaon doon na guys kinagi atiman na niya og trapo. Daman si Papa Idi og bangus so ano na siya ipintimplahan niya ang mga lamas guys na silawom para gihandig na silawom bago nga lamas. Diya kaning kunong usa diya kuno ni sugbaon. Diya kaning ulis Papa Idi kay alas 11:30 naman. Hindi na naman yung makuwat kay may hapon na naman yung unja. Kuhaan ka ng naman pang nila yung sudan nga. Kuhaan, pinirito nga lumpia. Guys, so ninyo yung tuta. Kaya mo sudan pa guys. Salamat eh, kaso ni Mambi. Lumpiang manok. Nawahi ko kaan kay kuhaan ko guys, kaya hinlo ko sa bangus. Hindi lang bangus sa Papa Idi. Daghang salamat Mambi kay tanan jud imo na jud kung gikumplituhan tanan. Tanan salamat sa mga grasya nga imong Thank you kayo, ma'am. Ang Ginoo ra mo kuan mo mga mga. Ya, among paning kamutan ma'am nga among ampingan tanan. Akuha na dayon ni Nicole. Kaya mo na ito na. Pati ang grip. Yan ba tanan? Yan sa kusina tanan oh. Yan ang tanan oh. So guys, gikan lagi sila nanimban dali apas na ko didto kay kuan kanang namalit amo naging gipalit dadon tong ijang next year. Dahil na silang pangutan, noon say gipangutana sa ayon sa Ebanghelyo, niya sa pari kay ang pari nga ilang nasimbahan guys, mali ang paborito nga pari ba. Butanon mo. Si Padre Kenneth. Every con mo siya. Si Padre Kinit. Ngayon sa may yung nakatunan. Sa may yung na Ebanghelyo. Ang yung sa Ebanghelyo kay gusto ko na ang tinuod sa meaning sa God's mercy. Mercy ba? Kay gusto man daw sa Divine Mercy ka ro. Divine mercy man. Mo to naabot siya sa God's mercy ko, no? Nakon siya tulo. Tante oh. Saday, ito na. Mercy means open your heart to the people suffering. Pablihi ko na yung kasing-kasing. Dili ko na dapat sa... Dili puro Kaya rice. mang gililit tong Passion of Christ pa nga. Ang mga tao nga yung gitunan kay gitalikdan ko no siya. Mo na pagkabanaw sa Ginoo, wala din siya naingon nga nahiubos siya sa mga tao. Pero iya ko nung Giluwas lang gihapon. gilabra gihapon niya ba? Inya ang mercy ko no, mahimong kanang maluluyon, dili ra ko no tama na sa bakba. Kailangan ablihan po nimo imong kasing-kasing. Naluya nimo, naluya atong kuan. Yeah. Puro na katama, tabi na. Luoy kayo. Puro na kay istorya luhoy pero wala kay Wala jud sa Wala nimo kasing-kasing i-open nimo yung ang kasing-kasing. Wala ni mo kaluoy ba? open mo kasi nga naluoy jud ka. Namang goy uban guys nga igor kaingnan nga luoy kaayo pero ang tinuod jud nga mga big kasing-kasing bisag dili nimo yung nagmaluoy diretso na jud ang buhat. Kung kato ikaduha kay katong Sakto si Ma'am Bisminda. Kay di yun sa maluoy siya, pero gibutan siyang kasing-kasing. Kaya yung pagkaluoy. Ano ni guys. mabitaw na ingon sa pare nga katuban nga naluoy nga kana gi-share jud nila usay gikan sa ilang kasing-kasing nga may tabang niya sa mga nag-need jud ba. Mo na yung pag-share og kaluoy kay wan naluya na anara tama na sa tabi niya wala Manggilayon ra ka sa imong pang ano na ba istorya tama lang na lagi mo. kunos ba Ito guys, mga tinuod jud na. Mother ka duha Dahil te. sa Bible. katuto ikaduha katuto akong gingon nga relate niya sa Passion of Christ ba kaya katong Ang popular. pag-show of mercy sa popular people. Kung sino ko, kinsa ko na unpopular, kana ng mga tinunan ni Jesus ko no. Kita nga dili mang ano ba? Kita mo Gani, ito. mga tinunan man.
Napay katulong nga sa to love. Bridge. Muna himuon mong bridge Oh, sa pag-share og love sa wala ko na rule ang pag-love. Dapat gani ko no kay diri sa lupa. Love ra gyud wala uso ng mga selos. Inana ba? Muna ingon nga. O inggit. Ingon sa padre nga kung Batasan naman ang tawo ng inanang ko. kamo ako pautanon, kamusta inyong relasyon sa inyo isig katawo? Inyong kaugalingon pagugma. Nabay lang. Naman mo yun naman lang, kung pananay mong kapa, doon sa mga tayo pa rin mga wala. Kay lagi Ikaw, ko. utan ng Cristel. Ano na? Okay lang. Mga relasyon sa mga tao. Okay lang. Basta ka na ngayon pag kay ano man ron kapag taon sa Divine mercy. Divine Mercy, mananindot kayo ni ron. Sinod kayo ng ina na nga pare. Bisa, o sa Kaya gani. ang lecture niya yan gitunga og 3 subtopics. Nya kana first subtopic iyan ang i-discuss usa na. Labi na, galang na kay mga nayak na kay mga free time yung mamino kag mga preaches sa mga pare sa YouTube ba. Murag patamaan po ka. No, wala, tinuod ko. mo na natako lang Mercy. Nakadagdag kaalaman ba? Ang gani. Mga Cristel guys, mahilig ka sa mga Dagdag basa, pati sa mga books na tukod ng anak. Lahan silang kaalaman, basta kay na may social media, na may mga cellphone, na may mga... Dili, kung hinimbahon ng good ko, dagang mo ikang makatunan sa, lalo na sa mga ebanghelyo, kung hindi mo ginapaminahon. Simba jud kay Pag-ingkat na ibang dili kay sa tibo si mama nimo isa ka oras ra nang ilaan nimo pag adto sa balay sa Ginoo. Mabasin na yung oras ng Pagtubangan yung ganyan ha. Ninot lagi mabasa alas 7 makay baka itawo. Nya dili maghuutanay bilingkod ba nya. Ay guys ko na. Nagtabi, minak. Noon na makadanti, agreksina man ka. Magkaon lang ta. So mga to guys, habang nangangang bumidari, istorya po di sa ilahang di. Oras lang, kamutana ka. Basta mo ba buntag kay kana betang wala pa kay gyud na first pa kay mo utok din. Na kay makatunan ba wala. Murag video di mo makalimtan ba murag word of the day nimo. Sa nang simba kag mga alas 4 mga sismusa na manimbahan na. Oh, kay ana maghimantay na sa mga sinina ato na mapalikod na dito sa kuan plaza, dito na Sige, magpicture na maglingi-lingi. lang, maglingi-lingi na lang murag wala na ba. Ayun ang kinaunahan gyud kay Focus ka. Musimba, wala maminaw sa ebanghelyo, kaya tuwa magtanaw sa laing tawo. Kay ingon na nga, simba na bitaw ko, murang ilahan mong kung meaning sa pagsimba. Gawa sa simba. Igura ka nitunog sa simbahan. Wadyo ka kinasing-kasing ang simba. Ang paano na ibanghelyo, wa ay katubag. Ngayon, ipakutanan na sila guys eh. Paano mo gani ha? Kaya nani ko mabot lagi sa gikan sa Katipunan. Yun si Ate Esther, nasa simala pa sila. Alas, ako kaya maboy so nakabot na sila briefing. Basta dito ko briefing gani ha. Wala na guro. Yung ate nga mga hindi na sila makaabot kay kasutsuk kapi na. Simala pa man sila. Aji na, malabo na. Ako kaya maboy so nakabot na sila. Dapat mag-wheelchair ka, ang saktong oras yun ni mga muna ka nga. Mga to guys, Napakailaing destination, dapat mga 5 o'clock or 6 para mga 9 tapos ka na. Napakailaing ng Sa mga ka nga mo summer na. salamat ka Zumi sa gano'n guys kay radyo na kapaidi, nakatrabaho na sa karon. Pero ano ka mo turag napagin magkukuha. Sige mo ko nagbasa guys sa dagat. Kani siya, dili lang tawag dyan siya kaluton. Kaya buturo man siya, nagiyaha, hindi mo kaluton. Sige humol sa dagat banda. Di na ma-adyo kay sige basa. Katulog din siya kung kaluton. Karang ko lang nagwanta ba kay man-fiction man ko siya. Nag-ipusan akong Cristel guys. Oh, Pero thank you for watching guys. kay Salamat. man kay na murag gidauban ning balay kay sobras kainit. Oh, nagawa na lang gani ko sarong kay na. May na dyan Init magsilbi. ni ate nagwantika.